Usa ka lolo sa Cagayan de Oro City ang priso human makuhaan og illegal nga droga ang ointment nga iyang gidala sa City Jail alang sa usa ka PDL. Apan depensa sa lolo, gisugo ra siya ug wala siya masayod nga dunay droga ang gipadala kaniya. Ari ang report ni Cyril Chavez. Prisuhan ang isang putan sa 69 anyos nga lolo nga si Joel Absuelo, taga Barangay Indahag, Cagayan de Oro City. Human nga makuhaan kini og pakete sa gituhang shabu. Matod sa BJMP, nagatod kini og pagkaon og gamit sa Cagayan de Oro City Jail para sa usa ka PDL. Apan diyang gisusi ang dala niini, nasuta nga dunay gituhang shabu ang gidala niini nga ointment. Sa karon, kung dili pa namo ma-confirm ang case kay ang katong suspected contraband gipadala man namo gi-turn over na dito sa PNP Crime Lab. As to this moment, wala pa mi nakakuha sa result. Nagwaiting pa among personnel na dito sa ubos para makuha ang result and for the appropriate action or crime nga ma-file dito sa court. Imbestigahan sab nila ang PDL nga hatdan unta sa suspect. Gikustodiya na sa kapulisan ang suspect. Apan depensa niya nga wala kuno siya masayod nga aduna di ay droga ang butang nga iyang gidala. Saysay niini, gisugo siya sa iyang silingan nga ipadala ang gamit ngadto sa City Jail. Bugti ang 500 pesos nga kwarta. Itong ila kong kuan sa tunga police pero umasa ko nila pasakit dibod. Kay dili man kay kun dautan pa ako lugar ang tuyo, di isad ko maingadto pod kun hibalugi ko tanan ang gihimo datong nagpadala sa ako. Namo to nakaing ko nga grabe wa gi siya maluoy sa ako nga ingani ang edad nako sa 69. Nya inganaon lang gyapon ko. Nanawagan ang suspect ngadto sa nagsugo kaniya. Pagkatong nagsugo sa ako, palihog na lang gyud daw nga surrender lang tapos siya kay itago naman po, itago man siya. Itong ipangitaan nun siya karon sa dito sa amo, ipapangita na gid siya. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.